naabot na ta sa lugar sa mga zombie. Sige Sarge, bantay dira, basig mo kalit na sila atake. Sige Sarge, anaw na to. Sarge, di ta magkumpiyansa, kay dagan kay sila. Kaya ra kaya ni nato? Sarge, di dyan na to makaya Sarge, isa-isaw na lang nato ni. Sarge, liputo na ako sa likod, ikaw na bahala sa tubangan. Copy Sarge. Move! Kaya ra ni. Sarge, bantay Sarge, abdi kayong zombie Sarge. Sige Sarge, bantay-bantay po, amping dia. Karon lang kang buang ka, nagpakita jud kang zombiya ka. Sarge, bantay dia, kaya nakabantay na sila, atras. Padulong na sila diri Sarge, pagbantay. Sarge, atras Sarge, kaya namangon. Para Sarge, tagan kayo Sarge. Yeah! Tayo ni mga zombie yan eh. Mabuhay naman! Sarge! Makaya ka ni Piti na gana, Sarge! Sarge, pagbantay dira, kadagan kayo, di na nato makaya.